Mao anaa sa modernong kalibutan nga nakatagbo ang mga kanhi-sangre sa Encantadia. Nagtapok sila Gabbi Garcia, Glaiza de Castro, Kylie Padilla ug Sanya Lopez sa usa ka bar. Sa ilang paglinga paluyo, naabot ang mga muhupot sa bag-ong brilyante nga sila Faith da Silva, Kelvin Miranda, Angel Guardian ug si Bianca Umali. Si Faith da Silva isip Lamera, Kelvin Miranda isip Adamus, Angel isip Dea ug Bianca isip Tera. Ang ilang panagtagbo nagpasabot nga gibasbasan na sa mga kanhi sangre ang mga bagong maghari sa Encantadia. We heard you, mga kapuso. Aron mas daghan pa makasinati og magical movie nga dalit sa GMA Public Affairs, gidugangan pa og laing mga sinehan nga mamahimong matan-aw ang Metro Manila Film Festival Best Picture nga Firefly. Nagsugod ang official showing sa tanang Metro Manila Film Festival entries niadtong December 25 hangtod karong bag-ong tuig. Kay sagad sold out ang mga tickets sa ubang sinehan, gitinguha karon sa GMA Public Affairs nga daghan pa makatan-aw sa Firefly.